Gibarugan sa Davao City COVID-19 Task Force sa Davao City nga pabilin pang mandatory ang pagsuot og face shield sa dakbayan, ilabi na kung magsakay og jeep. Apan kamatikdan sa syudad nga dunay mga pasaherong wala na nagasuot niini ug ang uban dili sab insakto ang pagsuot og face shield. Ani ang report. Setyembre 22 ning tuiga, gianunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga giaprubahan ini ang rekomendasyon sa Technical Advisory Group nga limitahan na lang ang pagsuot og face shields sa chases o ang closed o crowded spaces ug sa mga lugar nga di malikayan ang close contact. Apan, dinhi sa Davao City, sumala sa COVID-19 Task Force. Diri kasi sa Davao City, sir, mandatory gihapon ang ato ang pag-face shield, labi na sa pag-enter og mga crowded places, pag-enter og mga establishments. Mandatory pa rin talaga siya, sir. Although sa other LGU, dili na nila gina-follow, but ang bawat LGU kasi, sir, they are allowed to do their COVID management according to unsa ang need sa city. Pasabot ni ini, mandatory gihapon ang pagsuot og face shield dinhi sa Davao City, ilabi na kung musakay og jeep. Apan, kamatikdan nga pipila sa mga pampasero ang jeep dinhi sa Davao City ang gapasakay og pasahero bisan og walay face shield. Samtang ang ubang pasahero doon na may face shield, apan wala sab nila kini ginatarong og suot. Sa dato sa Davao City Police Office, gikan June 16 hangtod September 27, 20,254 na ang natalang face shield violators. Baruganan sa Department of Health 11, nagpabiling importante ang pagsuot og face mask kauban ang face shield, ilabi na sa closed o crowded places. Di pwede walang face shield pag enclosed yung spaces, no? Or closed yung establishment or yung office, walang windows or walang proper ventilation. Number two is kung may clustering. Bulan sa Disyembre sa miaging tuig, gimando sa gobyerno sa nasod ang mandatory nga paggamit sa face shield. Sa pagsulod sa 2021, plano na lamang unta kining himuong mandatory sulod sa mga ospital. Apan gibawi kini ni Presidente Duterte subay sa abiso sa mga health expert, ilabi na sa bahad sa mas makatakod nga Delta variant. As of September 27, 2021, 123 na ang Delta variant cases sa COVID-19 dinhi sa Davao Region. Diin pinakadaghan ang natala sa Davao del Norte nga adunay 45 kakaso.